Alright guys, that's our last song. Hope na-enjoy mo sa tong panag-uban for this day. Ug na-love mo sa itong mga music. Alright guys, uban-uban na sa tagma. This is DJ Donix. Goodbye guys and stay in love. Okay, magisingis ang guard ako. Akong singyasan bing mugawas na ko din sa announcer's booth. Nilagwati mo, sir? Gadihara kayo na? Ha? Sama na, chicks? May lait pa. Nada sa labi, sir, oh. Nagwati mo? Ato asa? Hi, sorry for waiting ha? No, it's okay. Kami ang mag-sorry kay basin nung nakadisturbo mo nimo. Oo no, okay ra. Human naman sa akong program. Ni amis akong friend. Cause we just wanna see you in personal. Listener mi nimo. Og fans mi nimo. Uy, katya. Sige na lang, good. By the way, naadaay mi da para nimo. Pasensya na ka, anak, ha? Unsa man ni? Dawata good na DJ Donix, kay gihaguan din na niya og himo para nimo. Sige mismo ang nag-bake ana. Oh, really? Ay, thank you. Ay, ikaw ha? Ako nagisig tabi ganina. Panagsargi na mo buka imong bakba. Ngano, nasyokig ka sa kagwapo ni DJ Donix no? Kwapo gid kaayo siya, katya. As in, natulala gid ko. Nagsige na lang kung tanaw niya. Obvious man? Oh my God! Nisamot ko ka-in love niya, friend! Klaro man! Partnons! Oh, Part! Ganihara ka? Ipadugay. So, let's go? Okay, let's go! DJ Donix! Kisam na, part. Ay, salamat! Kinaabtan pa yun ka. Shandy, remember? Oh, yes, Shandy. Yes, I remember, of course. Shandy, akong best friend si Gio. Part, si Shandy, my new friend. Hi, Shandy. Hi, Gio. Nice to meet you. Nagdadaay kong snacks, pero wala, sorry jud kayo ha. Nadugay ko kay traffic manggod. No, it's okay. Anong magdapon ka og snacks? Naamang ko ko'y gihato diha sa unahan. Gisugo ko sa among manager. Nihapit na lang sa kog snacks para nimo. Since doon naman gud ang inyong station. Pasensya na, ana ha. Kay ko gabi na ko ini eh. Anyway, thank you kayo ini Shandy ha. Pasensya na ha. Usara na ka burger og soft drink. Wa man gud ko kay bawo na di imong friend. It's okay. No need to worry, Shandy. Thank you. Shandy, pasensya na ha. We have to go. Naman kung may importanteng lakaw ni Gio. Okay na, uy. Igwa naman sa kung nagkatudan na snacks nimo. Okay, bye Shandy. Thank you, Ani ha. Bye, Shandy. Bye. Sir Donix! Telefon! Kinsa man? Chicks! Hello? Hello, DJ Donix. Shandy ni. Oh, Shandy. Hi, kumusta? Sorry ha. Huwag ba ko makadisturbo? Oh, wow, okay ra. Shandy, may kay nanawag ka. Remember Gio? Gusto niya makig-friends ninyo ni Katya. Kung okay lang ninyo, magkita ta, mag-dinner ta. Sure! Nice idea! Sige, ako ingan si Katya. Okay. Tagay na lang sad ko sa imong cellphone number para magkontakin lang yata. Thank you kaayo ninyo ha, Gio, DJ Donix. Nilingaw mi sa atong lakaw. No props, Katya. Sa uulitin, ha? Sure! Bitaw, nice meeting you again, Gio. Likewise, Katya. Uy, reply ko. Mo-text ko, ha? Sure, basta ikaw. Unsa naman ang inyo? Sabot-sabot naman gud mo. Maog yun. Onya, muna na lang ni usa kayo taxi. Thank you sa time niyo, Shandy ha. And till next time. Oh my God! Ay, Katya, yung kigunitan ugod kayo nga akong kamot. Unya, nitutok siya og maayo na ako. Murag musuti iya mga mata nga nagtutok na ako.
Gentleman, pikit kaayo siya. Wa na, nabuang na sila kong amiga. Recorded by X Thunder Gaming. Oh my God, oh my God! Si JJ Donix, natawag! Hello? Hello. Nana ko sa bahay. Ikaw? Naanasad? Okay. Just checking kung safe ba ka. Okay, good night. Sweet dreams. Okay, good night. Oh my God! Love na dyan ka, JJ Donix! Part, believe me ko nimo. May kay kang mupasakay og chicks. Mutuo sa bilayin mga chicks nimo. Kung sa man di ay, magtangbaw kita sa atong pagkaulitaw eh. Nabusog ka sa atong dinner? Ay, grabe. Busukit kaayo ko. Thank you, ha. You're welcome. Shandy, okay ra nimo kung di pa ta manguli. Ha? Uy, okay, rakit kaayo. Ganahan pasad ko nga magkuyog ta. Okay, okay. Let's go. Nga nang gidaman ko ni mo din eh. DJ Donix, ayaw kong tutuki og sama, ana. Mahilis ko. Shandy. Ala, doon na kayo imong naong sa akong naong. Imo kong gihagan. Shandy. Shandy. Usa? Nakuha yun siyang debat? Ay, uy. Indutang Shandy part eh. Usa na sa dunia sa mga babae nga masakitan, Part. Aw, parehar sa gula sa bumabayan ako, Bert, nga. Ug awayon ko. Aw, biyaan dayon, basta samok na kayo. Hasol na, ana lang yun. Part News. Oh, hi, Gio. Naalagi ka din sa station. Naghuwat ko ni Part Dons. Nakituyo niya. Ikaw, naamlagi ka. Ay, ako siyang gidadaan og snacks. Surtihag yung Part Dons ni mo siyang di, eh. Basta love, anak gid na. Pinangga gid kaayo na ako. Oh, Gio? Oh. Di ba si Don man ang nagpaingon din eh? Naalagi siya kuyog babae. Oh, nag-holding hands lagi na sila. Dali siyang di. Manglakaw ta. Tara. Gusto na siyang di. Napagpilo. Basag di lang kong umuhilak, Gio. Maulang ni paagi nga makapahungaw ko sa sakit nga akong kipati. Nasakitan kayo ko sa akong nakita ganiya. Oh, natural man na. Lahat din yung tao. Siyang di. Kung may mga igsori ha. Nakasakitan ka sa kong amigo. Okay ra, Gio. Dili ka nga mga hayog pasaylo. Salamat noon nga na ako. Himo kong giunungan. Oh, Katya, huning sa... Ha? Nga naman. Si Dundon man ang atong ikasugat, oh. Si DJ Donix man na. Ido na si Kuyog Chicks friend. Ang sakot ni. Nakakita siya na to, friend. Dali, mulikay ta. Ikaw na naman ang munikay? Ha? Ayaw na pagtagid niya, ha? Ayaw na pakita niya. Pasakitan lang kalat niya, Pirmi. Wa na nagmahali mong tinuuray, uy. Gibanuangan lang kalat niya. Katya. Nga nagpermi naman ako ni mong pasakitan doon. Pila na kahigayon nga makakita agad ko mismo.
nga doon na kay laing babae. Sa balag din na ako. Kasi sila may una-una na ako. Usap pa sila. Part sa akong trabaho nga mo entertain nila. Kailangan sa kayo maging-stricto ko. Wa na maminaw na ako. Nakasabot man ko nimo doon. Uwa man ko makikaway nimo. Iko ramang kung may pagawas akong gibati nga nasakitan ko. Pero wala magpasabot nga giaway ti ka. Kaya nakasabot ko sa ibong trabaho. Unya, yung naanay naman yun ni. Unsa man? Pagsulti lang og di na ka makagwanta. Di ka magsigil og hilak. Di ka lang manudya. Di ka mangaway. Mag-antos ka. Sige lang doon. Andam kong mag-antos. Andam kong masabot. Agad ka nagtuo ko nga moabot ra ang adlaw nga mahatagan o katapusan ang akong pag-antos. Makatun ka na sa pagkikugman ako. Kanang tinuod yun nga kugma. O dili magpakaaron ingnon lang. Andam kong magpaabot. Di ko na anak di kakamahal doon. Shandy. Sapat? Mo may gisulting Shandy? Luya, good. Grabe ka buot ang bayana. Maulagi part. Yung anak ram gina siya. Igo ra mo hilak. Kapila na kumasakpi anak niya ha. Ug dili sa text. Makakita gid siya. Wa gud ko katingog. Wa ko magtuo nga yung nato yang isulti. Abi na kog awayon ko. Aron ako ra sa tato na yung prangkahan. Buwagan dayon ako. Sa bang nagpaubos man hinunog maayo. Nihilak lang. Ug giingnan pa ko nga andam siyang mag-antos. Magpaabot kung kanus ako mahigugman niya sa tinuray. Prangka pag-asulti pero puno sa pagpaubos. Mga maglisod na ginihan kong sulti niya sa tinuod. Ngawa ko mahigugman niya. Ug di na ko niya. Ibati na kong kaluin niya, part. Di na ko kaya nga prangka niya. Pero, part, para na ako, no? Mas may siguro nga musultin ng kastinuod niya kaysa maglaom sa suwa. Pero kung ako yung pangutano, no? Siya ang babae nga ang higugmaon, part. Swerte kang lalaki nga, makapanag-iyang Shandy. But Gio, Close to me, 'cause I know she breaks all the best she could. Akong gitambagan sa part London, tungod kay taligsaon nga klases pagkababae si Shandy. Klases babae nga dili ang pasakitan. Tuos gipakitang batasan ni Shandy. Dili ka makaakos pagpasakit og sulti niya. Mao nga naglisod na hinuon sa part London sa pagbiya kang Shandy. Dili sayon ang pagbiya sa babae nga andam mag-antos kung magpaabot talang sa gugma. Dingin lang ko to, daghang salamat sa pagpaminaw ning akong suwat tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mga naman nga kalaan sa tampo ni Gio nga taga Cagayan de Oro City. Bayan sa awit nga iyang gipanayo, awit nga nagalahan, there's no easy way. When it falls apart. Ang mga kaagigibatan na doon sa radyo na Ingriding Inverterazo, ugabos sa direksyon na Priscilla Reganas. Kamusap, mga ikala, mga suking di paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada, sa inyong nakalanlaing kaagis sa kinabuhi, nga naglibot sa Sakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handimanan sa Sakawit kay Ralph, RMN Production Center Studio, 3rd floor, CR Martinez Buildings, Minya Boulevard, Cebu City. Ubay ka ipadaan sa bagong email address rmndrama.handimanan@yahoo.com. Hanggang sa sunod ngayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. 'Cause I knew